Good morning. Kaya usahay mingaw man. This is a day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Amen. I thank and praise God sa iyang pagkamaayo. Labi na kanamo as we travel from Manila to US, nag-attend sa convocation. O a lot of things happening. Nakita ninyo nga, daghan mi kay litrato. Sa inyo una-una siguro nagsuroy-suroy namin dito. But to tell you frankly, sininit maglisod mi og lakaw. Sumuadto lang mi sa usa ka lugar. Magpalitrato nga dili nimong baklay og layo. Kay lagyo makay dito yung baklayon. Di man sayon, no? Ultimo ng airport sa LA, no? Going to terminal sa PAL, murag 1 mile na ka layo. And mo magihimo. Daghan man pa mga ibitar, adto dito, maresad. Kaya ano, makaisuruyan dito, kay daghan mo sa kwarta mo adto dito. So, magpa-picture, sa gate lang, dili na mo sulod. Kay baklay og layo. So what we did, gawas pagayod nga dili makalakaw og layo, mo lang mo himuon. So thinking, kung picture lang mo makita, you will believe nga nagsuroy-suroy lang yun. No? Pero dito lang yun sa gawas. Now, this morning, before sa atong tema, I want to share today nga makita nato sa Matthew chapter 13. Saan ba ni? Verse so good sa 22. Layo na. O ang binhi nga nahulog sa dapit sa sampinit mao ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa mensahe apan ang kabalaka bahin na ining kinabuhi og ang gugma alang sa mga bahandi milumos sa mensahe og dili makapamunga og ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang tao nga nakadungog o nakasabot sa mensahe og namunga og mamungag tagatos ang uban, tigan-unman ang uban, kadaghan. Now, today, i-clarify, i-klaro na ni Jesus para sa iyang mga disipulo the meaning of this parable. Murag sayo na kayo na ito sabton, no? Giingnan niya ang crowds. Jesus explained well bahin sa binhi nga gitanom sa agianan. Gitamnan ang rock ground among the thorns o isa the right soil, tambok nga yuta. Kung carefully atong tan-awon the meaning of Matthew 13:23. This is the kind of people sa ilang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, nasabtan nila ang pulong sa Ginoo og namunga. But this is not enough. Why? Because there are many temptations that will take place and hinder God's word in our lives. So good galing ta mo tuo sa pulong sa Ginoo. Magsugod atong kalbaryo
Daghang kayong tentasyon nga moabot ka nato. When we hear the word of God, it is a challenge for us nga we truly tinuoray ta nga nakasabot sa pulong sa Ginoo, then that person can't remain indifferent. Amin ba ta, ana? Dili ta mahimong indifferent, it will really hear the word og mamunga ta. Dili ta mahimong natay indifferent sa atong isig katao. Amin ba ta, ana? Mo ni diferensya sa mga Kristohanon karon. Mangita lang ta og bikil sa atong isig Kristohanon. But bottom line sa mga mensahe sa Ginoo is that we love one another. Amin ba ta, ana? Dili mo undang, sige kong sulti ang Ginoo sa paghigugma ka nato. Kausahin natin notion ba? Mo na, gigabaan. Ano ba dahil ng Kristohanon, gigabaan? Kaya nagkasukol-sukol, gigabaan. God is love. Amin ba ta, ana? Niabot na sa atong kinabuhi. Why? Tungod sa atong binuhatan, dili nagikan sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nagiingon kung unsay atong itanom, ato gyung anihon. Amin ba ta, ana? Ako dili ta miingon nga paras ka nga tawo may rasad na kay gigabaan. Nya miingon pa ta karma. Murag lisod sa mga sitwasyon ni ana. Now, padayon ta. Careful ta kaayo sa pagsabot sa Mateo 13:23. Now, when we hear the word of God, sa ako naging, it is a challenge for us. If we truly understand God's word, then that person cannot remain indifferent. Kung indifferent gyapon ta, then failure to do so means it is impossible nga mamunga ta o maayo nga prutas. Amin ba ta, na? To be born in their life to the decree God wants. But understanding and challenging is not even enough. This is because of the enemies of our soul, means traditionally spoken ng usa ka binhi itugpa dito sa batuon. Meaning, concern ka ito sa kalibutan, wala ta makapamungag daghan. Why? Because of the flesh and the devil. Nga, powerfully, na atake sa usa ka tao who receive the Word of God. Kalagaan ng mga Kristohano, mapilita dani. Kakadawat ta sa pulong sa Ginoo, nga pulong sa Ginoo gamhanan. Kaang pulong sa Ginoo, mo panalangin nato. Usahay, bisag dili nato hibaw-an kaayo mga bersikulo, but we have to follow unsa ang prinsipyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amin ba ta, ana? Daghan pobre. Gusto mo asinso. Gusto panalanginan sa Ginoo, but the main problem is unsa imong gihatag sa Ginoo. If you allow the most pure and complete teaching sa Ebanghelyo, nga nagapenetrate sa atong tagsa-tagsa, kakalag, so that we can change the very way God wants to change you. This means, na kinahanglan atong buntogon each and every temptation thrown at you. If you have rejected temptation that comes from greed, usahay ang gitawag nato nga kalaog.
Dito sa US, mga tao dito, sige nagtrabaho din, mga panimba. Kaya makakwarta lagi, greed. Say, matingala, pas may trabaho, pero magway Domingo. Ang prinsipyo sa Ginoo gitumban. Sa na-convocation mi sa US, na iniduol na ko, na siya nga, ang among convocation dere og inyo, murag lahi kayo. Ano, okay ra mo, sa una-una, mura mamug siya ako yung may kamay. Manimba, murag kulang og tila. Murag, nagbra na lang, niya mubo kayo. Short pan. Napay short pan makita igot-igot. Kana murag lips bitaw din sampot. Ano yung makita dito? Murag walang sa ila. But sa ato we learn the respect of God, especially sa iyang balay alampuanan. Ako giingnan to ako kung mga kuyog dito kadugayan magbrara ni magpante magsuroy-suroy ni. Kay madto kag beach mo na may himuon. Ko kadugayan mo sulod ni simbahan. Bisag tambok ayo nga way angay sus Maria Josep. Pagsanina pa ray, bra mo diyan kutobre ang sunod na dako na kay tiyan. Napay sampot nga pastilan. Grabe ni nga kaon. Pride sometimes. And then anger. Kapungot. Bisang kita din ay kapungot sa imo ising katao, bantayin na Kaya kung naa na sa ato, it will not bear fruit in our lives. Dili ta mamunga ni ana. We have to embrace humility. I-reject na ito ang kalibutan ng ilang gihimo nga din maayo. Dismiss anxiety and worry. We should be directly only by the powerful, gentle, holy, and clear voice nga madungog nato sa Ginoo sa iyang pulong. This requires much prayer, need interior purification and total dedication, unwavering obedience to the Word of God. Mo reflect on tata karong kabuntagon sa unyielding commitment and determination because there are numerous temptations that we will fight in our filter heart. Try to look at your own heart today. Tanaw ra ginyo kasing-kasing karong kabutagon. Be honest. How fertile is the Word of God in your heart? Nga ang pulong sa Ginoo kanang fertile nga tabunok nga yuta kasing-kasing ni tubo ba diha? In this reading or theme na to karong kabuntagon, it is really connected sa akong experience dito. Abi na ako akong hotel dito, pag adto na ako nabayran, wa bayre. Akong registration na to ko nga gibayran, wa bayre. Yan nagsugod na ko saon na to niya. Plane ticket pag uli sa Orlando going to LA. So akong kwarta gigamit, plane ticket, bayad sa hotel, registration sa Convo. It doesn't affect
Why? Because following the Word of God is so important for us. Kinsa bagay muhatag ni mong 5 dito? None. Wa ko pasag di Ginoo. Pag-abot pag yun ako dito, kung ito mag-travel ko padong sa US, balik ko, amalas ang ginhawa, pwede mo kumulakaw-lakaw dahil. Lately, this time, tulog 2 ka adlaw, at tiguang na yun. Napay sa kasisyon nga wako katen, tulog lagi. Asa ka, dapit. It will really affect you kung dili ka mo sagi. In principle, kung nagtanom ka sa Ginoo nga dugay, dili gyud kaniya pasagdan. Amin ba ta, ana? That's why a lot of us natay problema sa kwarta. Kaya kung dili ta magtanom og kwarta, unsaon pagpanalayngan si Ginoo sa atong kwarta? Principles of God. Give and it shall be given. May galing to among gisak-an dito kay mga kuang yun. Youth sa Manila during the time nga sigig ani diri every summer. Sotoan na sila dito. Okay lang himo ang gudi pangita mo simbahan. Ang mga maayo lagi mong tao, manghihatagon mo pero Domingo trabaho lang gapon. Now, kung muadto ta sa 1 King from chapter 17, verse 8. Kini si usa ka propeta si Eliseo, giingnan sa Ginoo adto dito sa Sarepta. In obedience adto siya dito. Verse 8, si Eliseas giingon, unya, giingnan siya sa Ginoo, lakaw ngadto sa Sarepta, sakop sa Sidon, og puyo dito, sugoon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Now, usa ka byuda magpakaon, murag cruel kaayo. Ang giingon sa Ginoo sa kabyuda, sa may memo sa usa ka byuda. Busa in obedience, miadto siya sa Sarepta og pag-abot niya sa ganghaan sa syudad. May usa ka byuda nga nangahoy og gitawag niya ang byuda og giingnan. Palihog dad-i ako diyutay tubig aron makainom ako. Sa inon ka na? Kung ato ni una-unan mi kay balusubas gini nga ko propeta. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag nausab niya ang babae o giingnan. Hatagi usab akog gamayng pan. So, nangayo pag yung pan. Og miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami nga dili pa kami mamatay. Sayon kada na. Kung ato to mingdam nga matay na magalimi hatagan ka pa nako. Mingon kaniya si Elias. Ayaw kabalaka buhata ang giingon mo apan himuhi una ako diyutay torta og dadangan kanako og pagkatapos paghimo usab alang kanimo og sa imong mga anak. Kaya nag-ingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod ang panahon. Paulanon sa Ginoo. Milakaw ang biyuda o gihimo niya ang giingon ni Elias. O wala siya
kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina, ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Kini nga babae ang iyang kaugmaon, iyang gihatag sa alagad sa Ginoo. Amin ba ta, ana? Gihatag na kang bishop, alagad mas Ginoo. Dili na nakaroon. Ihatag sa simbahan where you belong. Amin ba ta, ana? Kay, kung diretso-diretso, muhatag mo dagko nga offering, humibaw anan, watan anak, pagdag offering. Pagdawat na tako kayong krus. Ibaw, ani mo nga, gamay kay hinatagan. Gamay lagi. God bless you. Dagko hinatagan, God bless you. Principles, we are following the principles of God here. Gihatag sa usa ka biyuda ang kaugmaon niya sa iyang anak og mamatay sila. Pero nag-ingon ang alagad sa Ginoo, himuay ko og turta. Susinong kapadana turta. Siguro kung na yung mga biyuda nga na, pare dunya mo yung turta niya, dunya be. Tagay ko kwarta niya, dunya. Dako Siguro makadungog mo, balusubas yun ang obispo niya, okay. Biyuda pa, nga angay tabagan, inganaon pa. But, in obedience, inisigot siya, og wala sila kabsi og pagkaon, hangtod, nag-ulan, sa ilang kinabuhi. Most of us, we have situation of problems in our lives. Di tayo muhatag sa itong ikapulo. Hello? Kung gusto na ito, masulban ang atong problema financially, then start where you are. Ay, saghatag og dagko. Di magaling ka kahatag og agmay. Dito ka na sa dagko. Start where you are. And God says, I will open up the windows of heavens to pour out the blessing. Why God, minsan sa Amerika, nganong nag-supply man siya sa akong gikinahanglan. Dili ito nag-supply sa akong gikinahanglan katong mga akong gisakan dito. Eh, mauwaw mo ta, magkuhaan ka pa. So, sa'yo, pagpili. Pili. Pero, kuha kag, ayaw na, kay dili na branded. Kuyaw sa ni mga tao. Gana, sa ta, kay branded man. Pero ako kipangayo, syampura. That's all. Kinahanglan man sa nimo mag-grocery ka, imong dalon. So, nako'y kwarta na inabilin sa ako nga $200. Kuha, sagok ako. Bada sa nga $200. So, magbayad na. Ako na muuna unta na sa ako, daw bayaran ko niya. Atuod, niyo nagyon kasi magbayad. Usay mysterious way ang Ginoo, but kinahanglan nga naa kay gitanom. Amen. Sige kasulti ani, may estudyante ka, professional of dili, nakayasawa ba na, pagsugod, pamanagalisod ka, kapila na kung magsulti ani, kakining mga butanga, dili ni para sa Ginoo, para na sa imong kagulingon. To overcome poverty, sa atong tagsatagsa ka, kinabuhi. Agod kabsan yung kagwarta kung nakaani, dili kaghatag sa Ginoo. Sa nga gagmay nga magumutang, nga nagsugod ta ini, pareha ning isa ka biyuda. Iyang gihatag sa Ginoo. Kita kay dili naman ta. Amay na lang ni kay tulo naman ni kakilo nga bugas. Pero wala ka kay nga mo to'y gamiton sa Ginoo alang sa pagpangalangin nimo. Kung ang biyuda wala mo sugot ani, unsa kay nahitabo sa ila? Namatay sila sa gutom. Agod kita diri sa simbahan tagsa-tagsa, daghang kay tag mga buhlaton sa Ginoo.
Kung unsay atong maabot, ato ng abton. And we know that God will supply our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Sunod lang yun sa prinsipyo sa Ginoo, dili ta mahadlok. Wa manggaling mahadlok ning byuda nga wala na sila kanon og paghuman mamatay sila. But she gave her future to the man of God. Sa ato karon, ayaw sa ako dito simbahan. Kini nga simbahan. Dili individual. Kaya kung individual na, mo tanaw naman lang yung tao. Muna bisaya pagkuhan nila, di ko mamutana kung kinsay naghatag, kinsay kuan. I don't mind. Di ko mag-mind kung dagko o gagmay. Total, ako maghihapoy magbuot pag nanang kwarto diha. Nga be sure na ang atong kasing-kasing puno ta sa pulong sa Ginoo. Makapalit o gagmay, pero di man ginamawa ang purpose sa pag-adto sa Amerika kay convocation man. Pero naman kayo mag-imbitar, so ato santa. Di mo tagbalibad kay di ba daghan atong kwarta. So we enjoy things so much. Naisa na ko gi-adtuan dito sa Jacksonville. Okay ra gyapon siya. Mo inom man siya beer, inom sa beer, paspas. Okay. Ako gisak-an dito sa California, di man mo inom, di sa ko mo inom. Katong isa, di gyapon mo inom, di sa ko mo inom. Sige lang ka coke, dali, dagko atong tiyan, sige lang ta inom coke. I mean, a lot of things, pero be sure lang naman itong Amerika mo, di yun mo papilde. E mawala magid mo sa kuan kay ang imo pangwarta magyud kay gasto man kayo pangwarta. Pero akong giingon sila nga inyong kadaghang kwarta ko mahangol na. Imo malipay ana. Siguro ang uban nalipay ana pero pastalan. Tagutloy trabaho, tagupat, iko patay naman ni pagkasakit nimo goodbye. Pero okay ra sa Amerika kay mga tiguang bitaw, padong dito. Kung garong, sige mo ato Amerika nga tiguang naman mo, puyo na lang mo. Agkay, Father, lisod kaayo dito sa diri sa Pilipinas, mahal kayo ang tambal. Dito sa Amerika, libre. Unya, ang parmasya, tawgan pag ka, oy, hurot tabi mong tambal. Deliveran ka, kaya may mga insurance. Ang ba't usaon nato nas Pilipinas? Kuptan mas politiko. Butar ka na ko, di ka butar. Way tambal. Suna bitaw, may makayatong suna yun. Ni-admire mo ko suna. 5,500 flood control project. Ingon na ito, Presidente, gilono pa bitaw ay impas. Puro balikas ang iyang nadawat sa Facebook. Di man ako mabaso lang itong Presidente. Ang uban nga involved anang butanga, dapat maayo ang pag-ayo ang flood control. Pero isuon mas bulsa. Saan maginan mo? Pila na ka-presidente ni agi na to flood control, wala gid masulbad. Why? Because of corruption. Mag-antos lang ta, sige lang tag. Sunod tuig na napod, sunod tuig. Kada tuig na lang ta. Dito ta sa ayuda, pero it doesn't solve the problem. Ang source sa problema, mao ang paghimo og maayo nga flood control project sa atong nasod. Arang-arang lang ta diri. Pero hayahay kay ta diri. Pero ato sa Manila, pastang luya. Dito bitaw na sa US na nananaw ko sa TV ko ba? Lord have mercy. Mga anod man, sa kusaon. Pag-abot na mo sa airport, naingon pa ito isa ka atindan dito nga tiguyod sa wheelchair. Susmayagin mo mga naka... Aman di mo gikan, ma'am, US. Susmayagin mo, ma'am, nga karoon pa mo kung
nakataon nga panahon na itong lunop na matuog yun mo sa airport. Lastly, katong pag-adto na mo sa airport, going to Orlando, to Denver, Denver to Orlando, o LA, Denver, Orlando. Na-late me sa among plane kay ano, nadaot man among plane. So, dool me, ipa-hotel me. Problema hotel, pero ang problema mo gawas ka mo sakay ka og train, mao na ni karon. Kung ninit nga tulog na ta sa airport, tulog mi sa airport. Kaya sa airport dito kay tagaan magkahabol. Kapod. Kung sa ato pa diri, kung ingat to ilang airport, daghan kay mga tulog sa airport. Kaya kita Pilipino, lain man ta, makatulog man ta bisag asa. Merkano kay di man sugot. So wala may mugawas. Kung mugawas ta, magsakay pa og train. Ang airport dito, underground, musakay ka pa og train going to that area sa usa ka gate. Kulisod ni bisa ka magbasa ani impas kita dani. And still God provides. Mag-travel ka, dili ka mahadlok og asa ka padulong that really God will daghan pa maagi ang Ginoo. Lastly, wala man ko kwarta si US mo uli ay nasad mi. Magimuhatag og $200. Sa ilang dollars, dako na makaina. Pero sa ako, 100 pesos na, di ko kabalaka na. Provision sa Ginoo. Tan-awan ninyo ang widow nga iyang gihimo. Tan-awa ang imong kaugalion. Be honest kung imo bang nahimo ang prinsipyo sa Ginoo. And God will provide our needs according to His riches in glory in Christ Jesus by our giving our tithes and offering to the Lord. Amin batana. Gihangin tanan sa pagpanindog.